Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuklok-tuklok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing saligan gawas sa akong kagwapo. Tulo po ka bukay, tulo. Tulo, aday, uno man tanan day. Kuya ka nitindira, rin po mo pagkiklips, oh. Smiling pagkisanan. Oh, saan ka napaabot ha? At least nalingaw na ta. Dili ba? Uy, nay maayo ay. Nay maayo ay. Ano ba dugay tag istorya? Pakita sa katulitrato. Oo. Basig kaila na. Day, Basig kaila na siya. Samtang nagluto basig istorya. Bahala mapagod. kaila ka ni day. Pagod. Miss China mo ni day. Huwag kailan eh. Uy, sayang nga. Makarta ka ni kung magkaila ka ni. Wala yung kaila ni. Mauni siya. Day, sutian ka rin. Maon, iba pa picture. Oh. Mauni siya ay makaayo sa COVID-19 karon. O ikaw, may derap. Mapagod niya. Ano yung mga tubang day? Wala, palagi niya, napamans mayor nga tusod. Ay, napas mayor ba, maabot niya, hatag na lang sa kukuan. Ang oras ba? Para... Ah, Murag paminan ako. Tungano nagatubang kay sarang nakabarangay. pamurang ala, Rosal. So sa ato pa di ay kami gid niyang gipaambot. Relax lang boss kay ginuko. Ay si kaon ay si ginukapigot mo na heblarong ka. Pag wa pa ko ni gamit og social media, kuha na nahawa ng wilabot. Ako si yaw-yaw. Mo na kapuya pa sige tag atudit pa di. Mo gani niya. Natural kita boss nga. Ba magka ang tuyo na to mugasto beta mo biya ka na boss. Oh! Ano na pa mo yung gilaghan? Relax lang. Ako hihintay niyo. Timpa na. Wala. Boss, lawat sa. Damat bitaw, Oh. tarungan na inyong wala, trabaho ha. Well, kay problema boss. Ibabiya ka na mo boss. Basta wa mo biya insert na mo. Ibabiya ka mga tata. Bos, ay sa bos. Ngutan ako. Duha ra man na. Kami ra duha na. Hoy, apil ko ana. Ay nagsuluan ninyo. Wala sa ilabot, wala sa ilabot na lang. Kilabot eh. Sorry. Wala lang ilabot. Sige lang, panguwan to squad ay. Sila ka tong bukit. Uy, isugo ko ni William Branson na to eh. Sa kisugo ka. Oh, Wala ka masila mo sultin ako lagi. Naunsa man ka? Gana ka bayan ni? Ah, sige lang, tagalan ka. De 20 oh. Aguntahan na. Kuntahan mo. Oh. Okay, kabay. Boss, ay kabla ka boss. hoy. Basta ino yung suko boss. Tumanong gina mo boss. Lagi. Ay kulit ka. Pero ayaw pag dali-dali. Boss, kay basin na kayo gambing ba? Ayaw pag dali-dali. Kay lisod mo na. Hinahine ba? Slowly but surely. Surely. Isa, nakikimono. Taka ka naglag dito. Asa di ilago ko. Kaya high school dito man rabi ako. Oo, sa Ay, ikaw, saan sa'yo kasuntin mo? Uy, susunod naman ko nila. Ang angong kay papel kay klaro ani. Di ba sige ka ni boss? Dito sila pangwartang sugo ng Wilnan kuno siya. Muna diha, madline ka. Ato kang Wilnard. Ang kay klaro magkitigbas. Oh, yeah, si boss. Si boss. Imo ka na. Oh, yan ka na. Tigbas na no. 20 na imo ha. Kamu ba? Balik ka daot ninyo. Kita tulog pa minti magkuyo.
Inyo na sulon? Siyempre. Trabaho mo, naaday ka, magkungharam ka kalit. Ay, noon. Sura na yung congressman. Dili mo dawat ang solusit ha. Solicitation dili mo dawat. Hindi mo daw na, ha? Kasi magkira ninyo? Sir, solicited na. Kasi magkira ninyo? Ha? Kaya gusto sa kumakita ni Congresswoman. Ay man ang Congresswoman. Di mo ba basta makasod? Pag-agi mo na mo, wala ka mo sod ka to. Nga, di ba pwede? Oh. Ma'am, excuse me ma'am ha, kanang ninaya ba? Ma'am, excuse me ma'am ha. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo Lahat mo tayo gisunod ani ma'am, protocol ma'am. Kung naamoy tuyo ni Mayor, sultiado magpa-schedule tadaan O si Mayor di, si Congressman. o si Congressman. Schedule daan, di mo presidentso. Rapid na ba? Mau ba? Oh. Mau nila inyo nga dire? Oo na mo diri. Ya. Diba na rin nakita kami? Isang ka. Oh, kami mga bodyguard kami yun. Awak, badip. Ika istorya ba di? Kay ikaw may arangan mo naong ba di? Kay istorya na. Istorya. Di mo to. Pagkapuhay ni. At di mapagabuhay. Okay. Kato mo na pita, mo na pita. Kato mo na pita. Ay, mo doon ka. Oy, distancing. Kaysa badi ato bang badi aron makita juga badi. Istorya, sakto nga. Istorya ay badi. Ayaw palikod badi ana. Dire ka, distancing lang. Oh, stray. Ditansing. Okay, wala ko. Pareha niya, gahuwat na sa dadanan, ganina ra kay gahuwat diha. Gawat sa dito. Gahuwat kong congresswoman sa... Ay, si Pachatay ka. Naguwat ka ni Congresswoman. Ikaw, naguwat ka sa imong kaon. Bodyguard, Oh, bodyguard ka. Kani, ako sawa. Oo. Kani, ako mga bodyguard. Kaya ikaw, bodyguard ka. Labaw pa. Aw, wa man din mo iranggo. Kapitan ni. Oh, Nakisama mo na. ano man kapitan ka? Kapitan ka sa inyong baryo. Oh. Unya kay matungtungan re, kitsa man din lugar ha. Congressman man eh. Congresswoman lagi. Oo nya, kitsa man me. Bodyguard me. Bodyguard ka ni Mayor. Oh. Congressman man mo tuyo. Oh, unya, nawas Oh. mi. Baka congressman mayor kami may bodyguard. Paminaw. Oh, naminaw to. Lahat tayo gisunod. Nga Oh, sabi gusto gisunod. mo sa congressman nga mga istorya ninyo, kinahanglan magpa-schedule mo. Oh, appointment mo. Litso-litso man Oh, mo. yung dawat appointment. Pero ikaw. ingunanin ni siya. Oh, sama. Oh. Bodyguard magkamos mayor. Oh. Sa mayor amo niya among tuyo congresswoman. Congresswoman. Ano? Gahuwat Oo. sa go, pareha ra dadanan, gahuwat. Pareha mo gawat, ganto mo gawat, panay mo to, Pre, palingkod, Oh, ikaw, Palingkod. Distancing. Social Lingkod mo. distancing. Ayaw sa lagi dito. Ayaw. Sila po yung lagi. Una lang kami maguna. Sama. Ayaw. Dili lagi. Lokot. Ayaw. Saman. Dili lagi. Tapay durap. Napay naguna ninyo. Oy, bodyguard ka? Guard ko. Usas masad. Nay nag-una ninyo. Walay, buddy. Pero klaro jud kay siya naguna kay sa tingog pa lang damo man mo nagpaabo mo nagigutom na gyud so kinahanglan yung mo lingkod ka guna. Oh. Dahil lingko sa, ay may lingko sa mga lito. Ay mo ba? Kita tanan. Pabilang ako. Lingko sa mga tatanan. Hoy, asa. Si Kap mo yung una, kaya ako pinangga. Kap mo na, Kap. Oh, diyan mo ha. Asa mo? O mo na sakto niyo ba? Ikay lingkod niya, kaya silang duha po. Naglingkod mo nila. Naglingkod, pangingkod mo. Alala ko, kay model ba ko? Oh. Oo na tinala. Ikay sunod yun po. Ikaw na sunod, ikaw na. Ay, kayo una. Teba. Sekarang mo sabang kayo muda. Ay, Congresswoman! Yan ang gusto sila. Ang imo mo na mo ba? Bisita mo lang. Congresswoman. Paminaw sa. Mao na saba may big boss kay. Yun ini mo guni. Kung saan loot mo sila sud. Ngano po may naguna nila? Ade. Ketantanan no. Asa may maayo muso na lang ta dire. Hinay-hinay lang ha. Hinay-hinay lang. Oh, ikaw na, ikaw Ikaw na. ay isa ba? Dali, sunod ka, dali. Oy, ikaw na to mo lang. Sige ba lang? Oh, sunod mo. Ano may sakto proper? Ikaw, ano ka bilang pa kanya? Kasi na sugod mo na. Ako na.
Kap. Dira mo. Okay, boss. Kinis ka pa yung rap, pwede yung gahiya. Oh, lagi. Dito para sa bukid. O na siya nga magbuot niya gusto. Ano mo sila siya? Sumurang siya may hari noon. Noon siya na si Muray Cup Rap. Cup idol rap. Cup Idol Rap. Ano na Idol Rap na niya? Ngayon ma-idol. Nabatay naman si Idol. Katong sa to? Gusto to gikanta niya? Di ko kaya ang tanggapin. Matay naman. Gusto mo magpatabang ni Congressman ng inyong mga manok, tabangan mo. Yan yung maminaw malungon. Karon, sugod karon. Ha? Di na nihimot, tabangan niyo yung mga manok, di na nihimot palayo. Magkahe kayo ko. inyong mga tuyo, kana nga, doon ako ikianda nga snack para ninyong tanan. So, adto ta sa dining area. Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo So, pamilya namin sa mayor nga nag-suportaran. Diba, kisay Shiano din eh. Shiano Fernando Dalisay. Excuse me, madam. Tingsa to? Shiano, iyang nickname niya Fernando Dalisay, ang tinuod nga. Kay, kung kinsay suportaran ninyo, mao say suportaran ako. Nag-meeting nami ang mayor gahapon nga pinsan ni si Shiano kinsan ni. Nagtan, ansa man dugay man mo ka? Anong nagtan-away man mo? Pasensya ka mga pinili siya, gimuong mapagbilang ng umang. Kisa man si Shiano, ani? Ganun, nihilang man ni si... Murang madam, buwag siya mo, siguro ano madam. Awan Shiano? Murang way siya ano ani. Ay, ganun, nihilang man yung ato ang brother. Uy, agad ka! Nagsama ka! Panguna mo eh! Nagsama! Ba't mo lang ito siya? Paano sa mo nagpawikan niya? Ayaw pa lang yan ang dibati. Ayaw dinigdigita. Nagsama! Malingkuran sa akin siya. Naging ko naman. Ayun na, balik ang tubig ha. Ikaw pa sila. Tubig ka na, supreme mo na. Naunsa man siya. Ito na, ito yung bagito rin. Ano, magkano? Pulis mo man. Ni ano yung kuturi, ako'y kapitan sa mong baryo. Ako si Cap Idol Rap. Ay, Namuli, suporta na sa mga mayon. Si Shiano, ang akong tanod. Ay, naipahal. Oh, akong klaruhon si ang mayor. Ako kay Bao. Nag-meeting magbutiga ako ni mayor. Muna, namutang ko kinsa ni si Shiano. Fernando Dalisay. Wala akong kalimutan na ikaw ba di ay ang dagat kapitan. Ako'y kapitan mo na. Kung ano pala yan, re-elect mo. So, ele, Congress mo man. Muli yung suporta ko sa mga mayon. ang among kong namitingan ni Mayor,
nga si Mayor Ken ba? Si Shano ang mahuli. Matanaw, hininta ng kalipay. Daddy, muli kang paniod to? Uy, nak, oh. Asa to? Muli ba kang paniod to? Oh, ari ko maniud to kay imong mami wala ba? O kay kauban. Ha? Sige. Nya. Amping! Samtang wala kay gibuhat diha pang limpyo pang lampaso ang sahog na to, nak, ha? Oo. Ay sig pasay lang ilport kay wala layo ka na sa utok. Ha? Sige di. Namatay ko diha. Paglungag lang daan, ha? Oh. Amping di. Oh, sige. Oh, usa mo mga bata mo piskel, Christmas. Hoy, pamauli mo inyong mama papalitaw ball. Kanang inyong kuan ba mag-Christmas mo ha, kumugawas mo sa kalsada kay mo na natong protocol dinha sa tong barangay. Ay ba kanina sa tong barangay nga kinahanglan ang safety sa ato ang mga gitawag nato. Hoy, kamo ha. Katong protocol nato. Oh, ang atong mga silingan. Oy, Los! Ha? Si Los Vargasio ang ato ang maanyag nga silingan. Pag Christmas mo nya, kinahanglan na mo t-shirt, ha? Oh, ya atong mga silingan. Bakoy jamo. Wayla indi saligan gawas sa akong kagwapo. Bakoy jamo. Wayla indi saligan gawas sa akong kagwapo. Mo gawas ganita. Mugawas ta kinahanglan tay face shield, na tay face mask. Ina yung mama sunod ha. Nga kinahanglan dito tong barangay, kinahanglan tay face mask o face shield, ha? Oh, sige. Kito ka anak, sing mama. Bibi diri. Kay makakunta. Inas bibi nga kung mugawas gani sunod, nanay face mag face shield o face mask, ha? Oh, sige, lakaw ka to. Oh, susunod. Ang mga bata sang uban ha ina ha, katong mga uban nga way mga face mask. Nawa oh. Isod ka ni mga tao dinhi mo sunod. Daghan. Uy! Namalay. Wala ka mag-face shield, face mask. Oh, tanod. Ha? Kinahanglan magkuan gid mo, sunod mo protocol. Uy! Uy! Uy, no touching. Ano man? No touching. Mo na giingon diha nga mosunod tas protocol kay kamo ba kumpiyansa ra man kay mo rekorhe gayon na? Ha? Naparoy kaga. Ay, may mga kagaw ron, virus pa ron. Kinahanglan natay face shield o face mask niya. Dili ta pwede mo hikap. O nga na hikap-hikap. Ay, ikaw ba? Arte kay kasanan. Arte. Dili inarte ako. Awin unsa mo mo. kay? Nisunod lang ko sa protocol kay ang kagaw di to makita. Ang pulis ra to makita mo na madakpan tang otay mask. Mao ba? Oh. Hoy, Oh. ikaw no, hilom-hilom lang ka. Anong hilom-hilom ako? Eh ba ka nga ikay gi-endorse ni Mayor? Nga mudagang kapitan karong umabot eleksyon sa atong barangay? Sus! Ako? Oh! Di tao mo na nga, huy, ano, di na punitin ninyo ng mga dialog ninyo. Ako dyan. Oh! Alam mo naman. Kunitan ba nga? Mao man ay tinuod? Kay dito may sa congresswoman. Oh. Si Congresswoman yun mismo? Oh. Mo'y nisulti? Nga ako? Mudagan og? Congresswoman Josie! O, lagi. Ikay gi-endorse dito Yeah. minagin Domingo. Naunsa? Na, naski ko eh. O, nga Saksi naman, na o, nga naman eh. Mao na siya siyan. Oh. Dito jud ko nakasaksi jud ko. Ikaw mo gi-endorse. Sigurado? Si Congresswoman mismo na ingon? Oh, dili po siguro na mamaka si Congresswoman, oy. Di mo rong ako manggod, dili kay ko, di man ko gusto mabangga ni Cap God. Di si Cap, tungat barang ni Captain ba? Mao lagi. Pero ikaw ba? Oh. Paminaw na po nimo, naglaylay lang ka ba pero mubangga jud kang. Bitaw. Ikaw siya nuno? Sugoy ka hikap diya kay Ikaw ba? Makit-ang tas mga tabi na lang wat. Nisunod lang ko sa protocol. Kung ano man, gusto man. Ikaw siya no ba? Oh. Makalma lang ka na jud kay plano nga makigatbang ni Cap Idol Rap. Hoy, wa ko'y plano ikaw no may kay ka memorize ani mo dialogue no sa Ano man? Ay ko. Ayuda bi, ayuda. Ayuda. Kamo ba di ko gustuhan ng mga istorya ng inanang amudagan kay ibaw ka. Ang atong barangay captain buutan na nisunod ko anak niya. May kay kung mo nagserbisyo ba ko isip barangay tanod ning atong barangay. Mo na mo support ko ni di ko ganahan mo kana mo kontra sa atong barangay captain. Pero unsa man ang balitaan nga inyong ako gani murag ako wa jud ko mahibaw ana. Ingani ni siya siyan. Oh. So, ikaw may gi-endorse. Saan man nimo ba Oh. si Congresswoman man mismo ana. Unya, unsa may una nimo? Magduduhan ka o dawato nimo? Mo na angay nimong tubagon nga Bitaw. pangutaan na siyan. Oo. Ako barangay captain mudagan. Dagan ka. Di pa ka ana nga ikay gi-endorse? Pero ang ako manggod, kumudagan ko pagka barangay captain.
Sa ako ka probinsyano, ning syudad nanimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag di ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.